kanon, soft drinks, tapos kaning garlic plus, usagin ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ta, nakita na ko ning garlic plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Baog, sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Padayon ka muna kapaminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Alas 6:01 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Maayong buntag mga katinig. Welcome ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Adlaw kita karon nga Miyerkules, 7 na sa bulan sa Hulyo 2021. Kumusta mga katinig? Ubay-ubay niya itong hisgutanan sa kinatibukan ng itong programa nga Tinig ng Bayan. O pipila sa itong mga hisgutanan. By the way, karong o kagahapon, no? Gihulat sa pamilya sa itong usa sa kababayan nato nga namatay sa naitabong paghagsa sa C-130 Hercules cargo plane sa Philippine Air Force dito sa Patikol, Sulu. Si Corporal Reynel Matundin, nga taga-Purok 5 Barangay Katintuan. Kagahapon na gihulat siyang pamilya ang patay nga lawas. Pero kini si Corporal Matundin mga katinig, taga Barangay Upper Paatan kini, no? Pero ang iyang asawa taga Barangay Katintuan. So dito gyan lamang iyang ang pag-abot sa iya sa panimalay sa iyang asawa. Og daghan ang mga nagpaabot og mga pakikiramay, no, sa pamilya sa mga namatay tungod sa naasoy nga insidente sa Patikol, Sulu. Samtang sa pika sa bahin sa isgutan ng politika mga katinig, oy, daghan kayong mga nagawas nga pangalan ron, no, nga mudaganay sa gilain-lain nga mga posisyon sa gobyerno. Gani sa isgutan ng nasyonal mga katinig sa presidential ug vice presidential position, ginaluto karon mala pa ang tandem ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio o gani Manila City Mayor Isko Moreno. Oy, hala sige, atangan nato na unsa may mga possibilities, no, sa umaabot ng eleksyon. Pero si Pangulong Duterte gibirahan na pud niya si Senador Manny Pacquiao o Trillanes, kaning Senador Trillanes. Sa probinsya sa Cotabato, kagahapon mga katinig atong nga nakahinabi si Governor Nancy Catamco kalabot sa iyang gipagawas nga mensahe human iyang giveto, no, ang katong gipasa nga supplemental budget number 1 sa sanggunyang panlalawigan, ang katong pag-aproba sa provincial ordinance number 655 o approving supplemental budget number 1 of the general fund of the province of Cotabato for fiscal year 2020-2021, no, nga nagkantidado og 203,296,513 pesos and 88 centavo. Oo. Ang sumala pa ni Mayor ni Governor Nancy Catamco sa tong pakiginabi gahapon, iyang pagtuo nga usa ka anti-poor, no, ang gihimo sa sanggunyang panlalawigan kay gihatagan sa galimitasyon alang sa iyang cash donations o paghatag sa mga hospitalization o cash assistance
sa mga nagapangayo og kasasisan sa ihang opisina, ingon man na sa mga namatayan o mga pag pagpalubong sa mga minatay, no? Gani gihatagag doot ni Governor Nancy Catamco nga kung diin ang naasoy nga pagpasa sa sangguniang panlalawigan nga sumala pa usa ka paglapas dito sa mandato sa iyang mandato, no? Gani gitawag usab niya nga ang gihimo sa sangguniang panlalawigan ilawom sa pamumuno usab ni Vice Governor Lala Talino Mendoza na murag na sa tuntog ato kaning nasay termino, nakalimut ko sa termino gigamit niya da kining murabag gilabuan pa, no, ang iyahang mandato. Pero mas payo nga ito ang pamatiyon usab sa panig usab ni Vice Governor Lala Talino Mendoza kung unsa po ang iyahang ikasulti kalabot ni ini, no? Naana sa linya sa itong komunikasyon si Vice Governor Mendoza. Ma'am, good morning po, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Magandang tag, Loy. May guntag, ma'am. Kalabot ni ining gihimong pag-veto ni Governor Catamco dito sa gipasang supplemental budget number 1. Unsa po na yung ikasulti kalabot ni ini, ma'am? Ang servisyong totoo was never an anti-poor. Poor ang servisyong totoo. Transparent, no, klaro, at nagasunod sa mga guidelines. DBM, DILG, Local Government Code, o nakaangkla po kita sa konstitusyon. Sa kadugay na panahon, karon, no, na ay mga intramural ang punian o ang executive. Tungod po, kailain po ng ilang interpretation. At kung tigani na po, had they been open, transparent, dili pa maabot sa iani na sitwasyon. 2019, 20, kastado man, pamiman ang nag-review report na. Ang 2021, maumang gihapon ang mga provision. Ang masagana ko tabato is anti-poor. Kaya di nila gusto po all ang budget. Kabalo ba di ay mga tibiryo? Gareklamo sila sa cash donations. That is only part of the 110. Now, kaning bet dito, it stole power of the executive. Remedyo ni sa executive, ni governor, ni mayor, ni presidente. Kung naan ay countermeasure, ang iyahang countermeasure is to override or not to override. Unfortunately, napoliticize naman ko din na every time nadaloon na mo sa tama na proseso, agihan ni o mga kapitsyo, whims and caprices o mga emosyon na lukoy ang tao. Lukoy ang tao, Loy, kung sila wala kabalo, no? Kung mahimo sila inusente sa pondo, paano gigasto, mas kaluluoy ang tao. Diyan naman ito nag-libot. Now, pag ano na po, mamauni siya ang proposal, no? Dugay na nato gina-emphasize na come strong and make sure na may prudence sa disbursement and utilization. Di kani si COVID, di mo siya maundang. Anti-poor ba na? Kanang pagpangutana, asan adto ang pondo, ngano naubos na siya? O ngano more than 5% mangyul ang contingency allowance? Ngano sundon ng ginato ang taga-DPWH sa ilang contingency allowance? Na kung makasave pa, mas daghan pa infrastructure na mabuhat. Anti-poor ba na? So, malibog pa, kung ang pagsunod sa mga proseso, sa mga guidelines sa DBM para transparent ang transaksyon, is that anti-poor? Kung sa mga itong gusto buhaton, sa mga taga-Cotabac po, linlango na to sila? Ako nawala. Kadiyot na putol man. Okay.
Balikan nato to Todd, no? I-redial na to. Ang sa'y problema ni Kuala Naputol man. Hello, ma'am. Opo, Naputol. Opo. Sige po. Opo. So, hindi lang ta kay kung among dalawang diri, kung sila, pwede ba nga, too technical, hindi pwede mag-inato-inato kita sa 3 kabilyon na pondo. Hindi kita pwede mag-inato-inato sa 210 million na donations. Magani na siya na maski na lang sa basihan, malibog kami. While we approve supplemental budget and annual appropriations, no, ang mag-review ba yan ang DBM. So, i-submit nila sa ato ang ilang veto message together with the ordinance na ilang isignan. Dapat sa kadaghan sa ilahang contracts of service and job orders, no, inapod yung tagita sa dili nila basahon ang mga provision na gusto sa kulang ang maghaom sa ilang interes. Kahit pati kami malibog, wag ito nang nagadugay ni. Karon, gibasa niyo, gisight niyo. Ang veto power, ibalik na lang nato, no? Na human naman sa supplemental budget, na ay pagkaltas, na ay pag-object. Sa akong pangutana, kabayo ba mo sa implication sa objection? Sa itong supplemental budget, appeal dito ang pondo para sa Banisilan Hospital, gi-object ka ninyo. Is that not anti-poor? So, kada sa mga bagay ba? Hindi na intindihan ba kamo nga lima ka board members nga nagawas og manifestation supporting the veto message? Now, dito sa veto, na ay grounds para ka mag-exercise sa power to veto kung ultra-virus na siya. No, duha lang man na. Lain-lain taong interpretation of the judicial to public welfare. Kung maghatag ba tao guidelines na naka-anchored sa mga DBM, DILG, Local Government Code, Republic Act, is that anti-poor? We are just being transparent. Now, unsa pod ang countermeasure sa sanggunian? Imo siyang i-override by two-thirds vote. Lain-lain po tag-computation na po sa two-thirds vote. Ibigay mo na ma-round off ang tao. But then, direta balik sa content, no? Sa substance na ta. Sa implication na ta, no? Okay, ang pinaka-substance, alam man ani, dili lang magigit na maad ko nga anti-poor, no? Ang ilang interpretation sa dito, pag ma-veto siya, ma-restore. Pag ma-veto siya, mudako ang budget. Magigitungutan na ako sila. Kung sa understanding ninyo sa dito, so, ma-restore ang budget, mudako ang budget. Okay, unsa ang basihan? Kay basig, naamoy basihan, no, wala na ko nabasa, wala na mo nabasa. Ang inang basihan is Section 55 of the Local Government Code, Paragraph B. Kung tapod to, huwag na ang nakabutang dito na kung dili siya ma-override, ma-reenact ang previous year. So, malibog na ko, unsa nga previous year? Kaya kung imong basahon ang particular paragraph, kung imo na siyang putlon-putlon, kaya ang haob lang sa imo dito, nga i-veto ni mo, hili siya mao. Because katong Section 55, Paragraph A, you have to read in consonance to section to Paragraph A. Ang ginusulti dito, kung i-veto ang isa ka appropriations, nag-refer to sa annual budget. Approve na ang atong annual budget. 90 days, wala pa ninyo na human ang deliberation sa budget para pili makompromiso, walay vacuum, ma-reenact ang budget. That is annual appropriation. Na-approve na ang 2021. Pero maskin gani sa annual appropriation, may mga statutory obligation, mga sweldo. Maskin wala pa na siya na re-enact ang daan nga budget. So kung if you're talking year of 2021, kung wala na po na po 2021, automatic ang 2020 ang gamitin. Mauna siyang Section 55, Paragraph A. Ang Section B na kabutang, na kung mag-veto ka, ang effect sa inyong mga gibito na items, mawala to siya. So ang mahitabo, duha man yung klase ang veto, pwede ka mag ka na siya entirety or mag-line item veto ka. Karon, malibog kami kaya nakalutang ko sa Section 55, Paragraph B. Pag imo nang giveto ng kanang mga items na nas, iyang giveto itong mga hipang reduce,
dito po yung general guidelines that will provide transparency, accountability, which is poor. Unsa implication, kung intindihan ba. So kami, ang nakabutang dito, kaning vetoed items now will have no effect. Mawala to siya. Unless overridden by two-thirds vote now. Ang problema, kaya itong dito message na amang tisumpay, no, na ang ilang conclusion na kung hindi niya siya ma-override, then ang preceding year's budget will be reenacted. Now, kung na baloy ba, kasi itong istorya na anti-poor, mamulitika ta, daghanta o budget, nakutang budget, 3 ka bilyon, 2 ka 200 ka million ang donation, maulaw po ba ako kay dili man lang ako ang naay contract of service, dili man lang ako ang naay lawyers, no, ang katabang. Magtarong po rin taganig tudlo ng mga job orders nga naa sa executive. Because dili maayo paminawon nga pag naay mali mag-iratom, pwede na lang may magbalik o papel. Because I belong to this institution. Provincial government is my family. Uban ni din ha? Kayo lang yung nahitabo. Kay, I don't know, kinsa ang mga consultants, mga abogado, na nahimang yun no, ang interpretation na i-plastar. Kami po siguro, lahi ang interpretation for the longest time. Wala man minaani. Lain-lain man yun. So we leave it to the DBM kung sila man mag-review. Unsay ang klahan aning ma-re-enact ang budget of the previous years, no? O unsay implication aning veto na ni sa mga items na iyahang i-veto. Mawala ba ni, ma-erase ba ni? So, ilahan na. Now, we go back to the anti-poor. Dili na kwarta sa sanggunian, dili na kwarta sa gobernador, dili pwede ang kapritso lang sa mga elected officials. And this goes all the way to the barangay officials, to the municipal mayors, and to the city mayors. We have to be transparent. In the middle of this pandemic, wala ko nang ganyan naka-take off kita sa earthquake. Daw, naapa sila sa tent. Why? With so much money nga nahatag, why are there people in the tent until now? Dili na to gusto pangutan-on? Kaya kung pangutan-on din na mo, anti-poor kami. Kumangutan na kami. Ngano ka nag-press release na magbuhat na taong hospital sa Banisilan? Maghilom lang ni. Actually, ang among paghilom, anti-poor, honestly. Because we made Banisilan believe na naay pondo na mag-abri ng hospital when in fact there was none. Ang gihatag lang sa Kapitolyo in 2020 was 300,000 pang TWG. Karon nagdugang og 20 million. Pero ang press release, murag mag-opera na, no, mag-operate na ang hospital sa Banisilan. When we provide false hope to the people, that's kana ang klarong pamulitika ug anti-poor. Karon, i-objectan pa sa 5 ka board member. Dito pa ang uban ng mga tabang para sa COVID. Now, you are telling us that you are anti-poor, na palabwa na mo. Ang general guidelines, dili na kathang isip, dili na magic-magic. Mabitaw na dili masango ang inyong sangguni ang panlalawigan. Even when I was governor, I made sure na ang kananang ordinance, haong ba na? Tama ba na? Kay dili na ingon kitrabaho na sa sanggunian, ako na governor doon sa una, dili ko mapaulawan. Opo na karon. We don't have this fanfare kung na ay pagmali, ibalik lang na. May gani, mali pa yun ko kasi Administrator Efren Tinyol, kanang mag-appear siya sa amo, mangutan ako, Efren ka ba, loka? Kung saan may yun si Efren? Wala ko na naka-heads up, Ana. Kung saan ako ni Shulti? Ala, ibalik na lang dito, ayuhan na ninyo. Did you make a mockery out of this mga muwa nga mali-mali? Not at all. Kay parte kami sa provincial government. It's high time. Busisihon ninyo ang among contract of service, panawa ninyo ang inyong contract of service. Are all these lawyers, no, na dagko ang mga sweldo, are really giving tama ng interpretation, tama ng mga guidance? Kaya, hindi man ta kwan ba? Hindi man ta perfecto.
maswerte gani ka mo kay si Nancy ug ako gikan sa Kongreso. Si Nancy ug ako naa mi background sa law kay nag-College of Law kami. Una ba nga, hindi nato ibugon ang taga Cotabato. Hindi nato himuong ignorante o inosente ang Cotabato nga we play with their emotions nga kaluluoy sila. Mas kaluluoy sila kung wala sila kabalong at tulo kabilo ng budget. Mas kaluluoy ka mo kung wala ka mo kabalong at 210 billion ang donations. Ang pagpangutana, paano na naadto? Nga nung wala na nitabo sa akong panahon, kay very transparent. 5,000 na solicitation ako nang iagi sa sanggunian. Aprobahan na. 5,000 above. 5,000 below. Kana pwede na siya. Kala ERER. Managasulti ko. Kung magbisita mo sa Lubimin, be very careful when you sign yellow receipt, the RER. Because for all you know, liquidation na sa mga donations. And malipay ba mo kung dito mo malista sa family in crisis situation? Kung ikaw kapitan, matagaan ka og allowance this mail. Dito ka malista sa family in crisis situation. Indigent ka? So, dili ba na siya sakto nga pangutanon? Asa na adto? Dili ba na sakto pangutanon na sa tag 10,000 nga nahatag sa mga tao nga naa sa relocation site, no? Para ipalit og ilahang itabang para makaplasta sa ilang balay. Naabot ba na? Kwarta man itong among gi-approve? Eksakto ba itong 10,000? Lahi pa itong 2005? Lahi pa itong 2,000? So, kanatana na anay mga recipient. So, if you want to know kung apil mo sa recipient, kung nakuha ninyo ang kwarta, that is pro-poor, very transparent. So, hindi kita maundang ani, kay hindi lang kami fiscalizer, kami ang magpasiguro na ang atuang kasimanwa na maputistado, kaya masaganang Cotabato, that is anti-poor. You know, kinsa mo din naging I don't want to say kung kinsa ang mahimong masagana, pero if you want people, imuhang di veto ang general guidelines, it is as if you veto BBM circulars, BILD circulars, what is provided in the local government code. Mm. And I brush aside, no, na kanang kuan, dili man na, muna, nungutan na lang isa sa mga board member, kay may kunta kung medical na, kay maayon din na si at Doktora Krista. I listen to her, I heard her every discussion. Pag medical, I salute for Member Krista. Maayon din siya sa technicality, sa pagpasabot sa medical aspect. Pero legal man eh. I pity some of the board members when I listen to them na ang implikasyon sa veto, mudako ang budget, ma-restore ang budget. Let us not make our board members, you know, may inungan silang katawanan kasi wala ninyo gitudluan o tarong, wala ninyo giplastar tarong unsa, mudangot na sila sa mga abogado, no, sa ilang interpretation. Si Udo, IP, unsa inyong niya, mamang ako lang, dili malintan, matagaan o tabang ang mga pobre, tama na, pero kung sa man ay ang pagsabot sa veto, ma-restore, madako, ni clap good si Odo, kung wala na mo gi-override. Why will you override? Ma'am, kami na libo. Opo. Ang isa sa mga gihatagagugot no, ni Governor Katamco, halimbawa dito sa donations, kay halimbawa, ang usa ka pasyente na ngayog tabang nga mugawasay na, sigun niya kagahapon, kung mga pag tabang niya, iagi pa sanggunian, musamot ka dugay o muda ko ang ilang billing kung naapa sa ospital. Mao ni isa sa mga example lang niya nga anti-poor nga dapat ang paghatag o ginabang dili na sukot-sukotun pa ang tabangan. Kabalo ka, mo lagi na ba? Lagi ang mga consultant, no? Magtarong sila o tubiyo na abayay guidelines, no? Na ay direktiba. In fact, congressman man si Governor Katamco, kung wala ito na-approve, punta, mo ito ay ang ipangusgan na ma-approve. But I remember na anay measure, no, legislative measure na ipagawas, no, ginabawalan ang tanang hospital nga magtugong sa mga pasyente na magawas na anay liability, na anay penalty. God, no, mauna nga kung kana ang argument na dili sila makagawas, mutaas, madugay, we can have special session, automatic na
tanan yung mga request kina plasta na, no? That's one. Kung maingon niya, mutaas kay dili sila kagawas, that is wrong. Hmm. Unsa inyong reaction, ma'am? Dere sa sulod sa iyang veto message nga sumala pa, wala naglangkob sa gahom sa SP ang pag-modify o revise o alter o pag-bag-o sa pag-usab sa mga programa o proyekto nga una na nga naaprubahan sa Provincial Development Council o PDC. Nga kung adunay programa nga gusto i-implementar o PET project ang SP, angay nga mag-presentar kini sa katauhan sa PDC aron maaprubahan usab. Kay maoning pamaagi o proseso sa paggahin og pondo. Ang output sa PDC and Peace and Order Council, wala na ginagibatihan sa sangguni ang panlalawigan. Again, siguro no, dapat yung mga abogado no, magtuon. Pag-abot ana sa sangguni ang panlalawigan, i-affirm lang na or i-reject. So, muna siya ha, annual up ang output sa Provincial Development Council and Provincial Peace and Order Council. I don't want to appear to be a teacher, no? Pero for the information of everyone, muna siyang operation. Mm-hmm. Kung naamoy, dili na mo trabaho ang pagbuhat o budget, dili malikayan na naay magpasangat sa among budget. What we do is we pass a resolution, ipadala na dito address to the governor for appropriate action. With a understanding sa mga nagpadala, si Kapitan ba o si Mayor, na Mayor ha, wala ni pundo, legislation lang ni. Para ma-formalize lang namo endorsement kay governor, amo ni siyang pasahan a resolution endorsing to the office of the governor. Karon Mayor, member man ka sa PDC, if you really need this, no, nadito ka, ikaw karon ang magpa-amend, no, o mag-come up with supplemental annual investment plan para ma-appeal niya sa menu. Now, kung kakapitan po na, no, naaman po kita yung members sa PDC ng mga sangguni ang panlalawigan members, ang chairman sa Committee on Appropriation, ang SK, o ang ABC. So they can make the proper representation. That's how it operates. Dili kami ang manguna sa gobernador. Nagkataon lang kay mo malagi na ang check and balance and transparency. Ang trabaho sa inyohang sanggunian maoy ang pag-approve, no, sa budget sa executive. That is our legislative function. Approve. So kami magtuki. Tama ba ni, sakto ba ni, kulang ba ni, unsa ba ni. Now, kung halimbawa kulang, we cannot add kay executive budget na. No? Kung tanaw na mo nga, you know, klaro man, from the start, dirimi sa pag-address sa COVID. Tanaw na mo, wala mo tayo gera. Ang gera sa ilaga, di nila peace on order, ha? Ang gera sa baha, di nila peace on order, ha? Wala tayo problema sa peace and security, relatively peaceful. Ayaw po rin ako na nagpinusilan na dito, mauna na, maulaw po tayo sa sundalo at polis. No? Depende man lagi kung unsa lagi ang appreciation na mahaong sa interes, murag din ha, manggun ang plastada. So muna nga na ami, reduce. We can only reduce but we cannot add. Unang operation sa budget. Gusto ka mag-inato, hindi na sa mainato kay procedure na. Mu-appeal kang anti-poor, kaluluoy ang pobre, mas dooy ang pobre kung himuon ninyong inusinte. Now, kato mga nakaltas, maadto na sa SP, not at all. Mabalik na po na sa executive. Then they will again, no, come up in the next few months sa ilang supplemental budget. Pero kung nainani naman eh, no, bastusa naman eh, di ba ta magtuon og tarong, magmalicious label patang anti-poor, and who is anti-poor? So, mauna siya ang plastada sa operation sa budget. We approve, we scrutinize. Do we review? No! Ang mag-review, malay mo, pa-overload me, na ay kakulangan sa amo ang gibuhat. Mauna ang mag-review, ultimately, ang regional office sa DBM. Kabalo ba ng mga consultant? Murag wala na sila kabalo ba? Pag-approve gahapon, they thought, na ang veto message o ang ordinance na veto stops with me. No! So ang anong position?
I was wondering, ano na ang manifestation? Nag-anticipate na mo nga mag-overnight. So, I like, what is the reason? What is this manifestation? Ah, connection. All right, I'll take that. Now, unta man na mo position, hala, kanang dito na na message. The dito message is complete dito. You don't have to affix your signature sa appropriation ordinance. Makalibog na among sa imong dito entire ordinance o ang dito message. Again, ngano wala man siya i-plastar. Dito message, mauna na siya. You just make your dito message. So, I directed the SP Secretary to prepare the veto message and the ordinance na hibalot na na ay signature na ay dito, no? Ipadala sa region para na ma-review. So, to cover that, we pass a resolution, no? That the veto message and the ordinance signed with annotation na ay veto be transmitted to the Regional Office of the Department of Budget and Management for review. Only then, Loy. Paghulat ka na, Loy, ha? Mm. Kaya ngayon, kay Kuan nga, na-approve na sa SP, only sa tutorial night, pwede na mag-go ka na mga kasweldo. Mm. Kaya, Loy, pili pa ka mag-take off, maghulat ka pa kay reviewon pa na. Karon pag-review niya, maingon na siya, oh, approve in entirety. Go ka, kumingin siya, approve, no, partially. So, be guided. Katong i-cross out sa DBM, di ni mo to gamiton. So that's how the operation of the entire budget. Pwede ba ni ina to? Pwede ba ni ipaluiluoy? Pwede ba ininsultuhanay ni? 3 billion, 500 million na budget. Hello, kotabato mo? Pwede ba? No? Mm-hmm. Will you run our province at first class? Pwede. Hindi na ito himong inosente ang atong mga kasimanwa. No, nagsekretary, pila ka secretary ang naadiri, secretary Manitin yun. Pila secretary Lorenzana, kinong from magsayap. Ang ato ang kanyang sa si Villanueva, Mary T. Villanueva, pag-umangko ni Governor Diaz is the head of kanyang custom. Custom ba niya? Nag-custom. Kanyang sanilya, kanyang mag-awas-awas ka, bro. Pagkat. Sila ang naadiri sa ato. Sabi nyo lang, the University of Southern Mindanao is the best university, not just in the region, no, but in Mindanao. We have talented people here. Mangunguma ka man. We have very good, dedicated farmers. Let us not make ignorant, innocent out of our people. No? Pag-aaral na ito, bili ang ipahulang sa ato, ang support, ang kumpiyansa, no? Ughan doon. O nga nga doon, sigla, binuangan. Ang kay amo i-plaspar, i-remind ka mo nga na ay guidelines, anti-poor, no? Tradition po to always never anti-poor right from the start. Mm. Ma'am, salamat yung guys sa higayon nga gihatag ni mo ng atong programa. Finally, minsay ni mo sa katawahan. Ang sanggol ng panalawigan, no? Sabi, I don't want to appear as a teacher. Eh, maulaw na po ko. Mm. Eh, dili nang gita mga bago, no? Naatay doktor sa Sanggunian, naatay former mayor, naatay mga abogado, no? Naatay mga master's degree sila, graduate of law, naatay gobernador, naaman po siya unit sa law, no, na congressman. Huwag kamu. Kamu nga mga contract of service, kamu nga mga abogado, kamu nga mga consultant, magtarong gani mo o panghatag o advice. Ayaw ninyo sayang ang inyong sweldo. Huwag kamu nga mga department heads, kamu nga stays there until retirement sa Capitol. Please, you're not like that. No? Well, ayaw ninyo tagai o tsansa na kamo ang makompromiso. Kay kami na mga politiko, we come and go. But you career people, you stay. No? Pili mo mag-appeal-appeal sa politika. That is not your world. Your focus should be how to make this administration effective, relevant, and really address the need of the people. Kamu yung una mong sulti, dili na pwede, kami ang pwede, na ay bagong mga guidelines, sango na dito,
na ay guidelines, dili siya samo. So these are the things, no? So I hope kay kabalo ba yapod kita kinsa ang mga nagatabang sa ila ug sa amo. And then please, no? Kung sa ubang sanggunian, no? Wala na sila nahuman, and then you will hire them as a sultan, then please, from that alone, kung wala mo ganun na nahanay sa city of Kidapawan, madala na sa province, the beautiful province of Kidapawan, what do you expect? Wala, jokingly, but really, I'm really tired because I study. No? Kanina lang ganun akong trabaho, di ba ko magtuon. Nagtuon ba ko para i-delay? No. Nagtuon ko nga dili mas ma-TKO ang SP. Dili ni makasuhan, dili ni maulawan. Kaya nga, no, would you believe during my time? Daghang sanggunian, daghang probinsya, mangupya, mag-adto sa ato, mag-cross visit. That's how our legislative output, no, is very vibrant and very reliable. So, well, anyway, may buntag sa ating tanong. Salamat kayo sa panahon, ma'am. Mayong buntag po. Thank you so much. Si Vice Governor Lala Talino Mendoza, kalabot sa iyahang side, no? Na dito sa gihimong pag-veto ni Governor Nancy Catamco sa ordinansa nga pagagahin alang sa supplemental budget number 1, no, nga kung diin na gitawag ni Governor Nancy Catamco isip pa usa ka anti-poor nga naasoy nga pagtapyas sa gipangayong pondo alang sa pipila ka mga hisgutan nga gigahinan o labi na katong donations o kining sa iyahang nasa section na 3, 4, 5, 6, 7 nga tibuok ka section 8 sa provincial ordinance number 665, no? Provincial ordinance number 665. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:38 na mga katinig ang atong oras. Mubalik kita, mula bayang pipila ka mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit ba? Sabi niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawa sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na panahuna. Kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor, nga ano daw nga, inigatipan daw ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuho ipailan-ilan. Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate. Kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Unique, stylish, ug affordable ba nga antipara ang inyong gipangita? Sa iStyle Vision Center na ta. iStyle Vision Center. Makit-an kini sa ground floor, Gaisano Grand Mall, Barangay Lanao, Kidapawan City. iStyle Vision Center. iStyle Vision Center. Experience the difference. Do you want to achieve your dreams through quality but affordable education amidst the pandemic? Then, enroll at Colegio de Kidapawan. We are New Normal Ready. Courses offered. BS Criminology, Nursing, Elementary Education, Midwifery, Hospitality Management, Information Technology, Computer Engineering, Computer Science. Colegio de Kidapawan also offers a Junior High School with ESE Grant and Senior High School with Voucher Program. Scholarship grants available. No tuition fee increase for school year 2021 to 2022. For more information, please
please visit Colegio de Quidapawan or call telephone number 064-577-1340 or cell phone number 0942-345-5370 or Facebook page Colegio de Quidapawan, CDK. Hurry! Enroll now at Colegio de Quidapawan. Panas ganado sa produktong sigurado MMV Premium Muabas pag asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Baka o kabayo, kanunay pakana O MMV Premium Arong paspas ang pagdako o maayong resulta MMV Premium Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Makatinig alas 6:41 na ang atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Ganihan niyo nga nabati no ang nahimong statement ni Vice Governor Lala Talino Mendoza. Isip pa iyahang reaksyon na dito sa pag-veto ni Governor Nancy Katamco sa atong ginahisgutan nga there is a provincial ordinance number 665 kalabot niini na sa linya pod sa tong komunikasyon si Governor Nancy Katamco atong kuaga reaksyon unsa pod yang ikasulti sa nahimong statement ganihan ni Vice Governor Mendoza nga ginaprotektahan lamang nila ang pondo o dili dapat nga iagi sa luy-luoy ang paghahin og pondo o dapat iagi sa proseso no so proseso sumala pang ilahang ginasunod sa pag tapya sa pondong gipangayo sa office of the governor gob may buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM yes may buntag Loy ug mang pagsap nang dapamatik tama unsa inyo hang reaksyon na gob sa nahimong gihimong statement karong buntaga ni Vice Governor Mendoza kalabot ni ining pag beto ninyo sa ginapangayong o dito sa pag-aproba sa supplemental budget number 1. Kasi ganoon di agi sa proseso. Tanan diha ginaagi sa proseso, no? Kaya doon na tayo PSWDO or kanang sa assessment sa ato ang para sa ato ang mga hinabang, no? Sa hospitalization, sa pang-bail assistance, lagi tanan ng proseso. Ang Office of the Governor, kompleto. Sabi na ang PSWDO, atong Provincial Social Worker, no? Naapod sa Office of Governor ang ato ang accounting, naapod sa Office of Governor ang ato ang budgeting. So nag-agi siya ang proseso. So unsay pasabot niya na dili kaluoy-luoy kung dili iagi sa proseso. Siyempre, ang kaluoy, kauban yun na, mauto, ang hinabang na inigyatag sa taong nagkinahanglan, ang kauban na, nagid kay kaluoy, human considerations, dili lang ta pwede maging technical, no? Na puro proseso lang po natin ginagawa. Ah, okay, doon na may leeway na ang tanan. Normal ang proseso, pero inubanani mo og malasakit, inubanani mo og kaluoy sa taong nagkinahanglan, mas maayo ang imuhang pagdala sa proseso kung saan ang technical na kakaayo ta. So that's why he said, it's really very anti-poor, no? Kaya wala kay kaluoy, kay bugma, kay imuha, very technical ka. So, murag, hindi siguro kayo din na technical, rata, diri, naaman dun ang technical, naaman ang proseso, o ito ang proseso sa Office of the Governor, wala na siya under sa Vice Governor, ang process nila, ito lang sila sa appropriations, as to the process sa implementations o process para sa pagpanian, naasapit na sa governor ang tanan na proseso, wala sa ilaha, wala na, not within their power. So that's ultra veres, no? Napalusot na sad, ito na sad na protektahan. I mean, kinsa good ka nga ikaw radit ang maprotekta? Di ikaw na ang COA, ikaw na si accounting, ikaw na si PSWDO, so imo na tanan. Ikaw na nag-control, vice governor amang ka. Estiman mo, lahi mo ng inyong nga proseso. Lahi po ng inyong power. So naman na siya sa Office of the Governor. Alam nga, rolled into one siya. Siya na si accounting. Siya na si COA. Kauban na siya si PSWDO. So I do not understand, no? O sa iyong ginasulti, o kabalo, kasabot ba siya sa iyong ginasulti?
But as to ano, ngayon sa paluoy-luoy, hindi paluoy-luoy, inubanan sa kaluoy o gugma o malasakit ang imong pagtabang sa akong katawahan. Hindi lang proses. Ang gina-question po din, ma'am, kung paunsa paspas na ubos daw ang pondong gigahin sa Lord, Lord, ayaw siya magsitig paspas. That's 24 million halimbawa for the donation na natutap sila lang sa first quarter na tananata sa second quarter. Sa iyang panahon, Loy, ang iyang 55 million, halos dili niya maubos. Kaya naman, 2,000, 1,000, ihatag nila sa mga taong nagkinahanglan, balik-balik ng dugay yun. Dili nga sa atua, kung makita nato nga ang pobre ng hinahanglan niya, kinahanglan tabangan ni mo, halimbawa, na inangayo dali sa atua, 20,000 ang iyahang giling. But ako sa amo sila ginaingan, at sa amo kay Congressman Rudy, no, para matabangan mo dito, at sa amo kay Congressman Sakdalan, ako kay Congressman Pingping, at sa mo dito sa PCSO, at sa mo dito sa amo at sa last deal, para ato na na siyang ma-iro ang inyong giling. So, nga nung maingan man siya, nga nangurot ang kwarta, unsaw siya. Kuan ko, ah. Of course, maurot ang kwarta, kaya gihatag sa tao. Dili, kung wala gihatag sa tao, sige na ito, gihikaw na sa tao, dili din na siya mahurot. Mm-hmm. Now, as utilization of the ano, naamantay accounting, nga nung mag-una-una naman siya, o dito, pag gani na naman ang end of the year, mauna-una na siya. Mm-hmm. So, kuan pero... Kuwa. Mm-mm. Tem kuwa after utilization dito ka pa. Opo. Pero paunsa po dato ma siguro ma'am nga ang kwarta nga gigahin o ang pondong gigahin na gamit nato sa tama paunsa po na kasiguro ang katawhan nga kini nahatag yun. Naatay accounting, no? Mm-mm. Ang account nato naadyahanan ang proseso. Sa accounting, pag makita niya ang inyong mga submission sa requirements will kompleto, pangutan na mo ang tao po na nag-a-add to diha. Unsa may requirements sa probinsya pag nag-a-add to mo, no? So, na ay requirements no siya. Ang imo pong kuan, imo hang, ang ilang cheque or ang cheque nga ihatag sa ato as hospital, bago na i-release, no? Atong accounting ang ginatanaw ang tanang mga requirements. So na ang opisina sa gobernur ang paghalong o pagbantay sa utilization of funds. Mm-hmm. Dili ang SP, kaya wala sila'y power, o wala po sila'y opisina para mo'y mabantay ni ana. So na ang sa ato ang accounting, ang ato ang pagbantay sa ato mga pondo. Ni agitanan o proseso, bago mo release o cheque, o bago na ihatag ang atong assistant. Mm-hmm. Unya, ang inyohang submission po sa mga reports sa COA, kumusta po, ma'am? So at the end of the year, Loy, no? Ang submission sa COA is end of the year. And ang ato, ang as of last year, wala magsi problema. Kaya kung napa, notify na rin sa COA. Mm-hmm. So wala may problema. So nga nung buhatan man yung problema, nga nung buhatan man yung istorya. Mm-hmm. Diba? Nga nung maingon ka nga siya, unsa siya? I mean, unsa siya? Kuwa siya? Mm-hmm. Hindi na siya ng vice governor. Nagkuwa siya kung gusto man dahil siya mabantay sa kwarta di at probinsya. Dito na lang siya sa ano, sa auditing. E mauno trabaho sa auditing. Hindi na trabaho sa SP. Unsay nakita nyo? Unsay nakita nyo nga motibo ni ini, ma'am? Klaro, pang-ipit. Klaro, way gugmas tao. Klaro, anti-poor. Kainon, proseso. Proseso, of course, may proseso. Klaro, kay ingon nga nung luoy-luoy, of course, kauban ang kaluoy o ganing gugma. Wala man good na siya ni Agi siguro pagka-pobre. So, dining dato, kay dili kasabot ba, no? Ako man good, Luy, ni Agi man good kong pagka-pobre. Nasa kasabot man good ko sa mga tao nga pobre nga wala'y pambayad sa hospital. So, muna nga, dili na po niya makuha sa kuha ang kaluoy o gugma sa katawahan. Mm-hmm. Kung iyan nga, more on the process siya, more on technical siya, well, that's fair. So, dili ko na ako na-i-grap ang sa iya, ha? Pero, kaya ako man ang gobernador karon, kung naamang o kauban man sa akong insure ang akong kaluoy, o gugma sa katawahan, so, di ko na iyan puha sa puha. Mm. Ma'am, salamat yung kayo sa gayon. Minsan mo sa katawahan o aron makasiguro po ng katawahan kung nagastog iba sa tama ano, ang mga pondong gigahin, no? Unsay mong mensahe sa ilaha? Ang mga tao siguro nga nakapangayo sa probinsya, can speak of that, no? Kantong mga naka-adto dito nga natagaan o kinaba, sila siguro ang makasuti ni ana. Kaya, as of now,
ang makasulti po ni Ana dahil sa mga paggastos sa ato ang probinsya, ang ato ang COA, because at the end of the year, aduna na yung mga COA observations, no? Aduna tayo process ni Ana. Ato ang accounting na adya sa Office of the Governor, ang tanan nga pagbantay sa paghalong ni Ana, na din kay una-una, ang accountable ni Ana, ako. Kung unsa man ang mali nga pag-disburse sa kwarta din ha, ang accountable din ha, ako. So ako ang manubag sa COA, no? So dili siya. Dili siya ang manubag sa COA. So ayaw siya buot-buot kay dili siya auditor, o dili ko siya COA din ha. So kapag siya ang governor, may problema ha. How she runs her administration. But this time, no, kung kauban man ang gugma o galuol sa COA, I'm sorry, no? I'm sorry kay Vice Gov Lala kung mauna ang iyang tanaw nga dapat dili kauban ni Ana kay kung dili proseso lang. Dili na niya mahikaw sa COA, dili po na niya makuha sa COA ang ako ang kaluligugma sa pobre. Salamat kay ma'am sa panahon o gamayang buntag po. Thank you so much po. Apo. Si Governor Nancy Katamco, ang iyahang reaksyon na dito sa ito ang pagkaginabi ganiya kang Vice Governor Lala Talino Mendoza. So atong nadungog both sides, no? Kining naasoy nga hisgutanan. Ang atuwa lang dire nga masiguro pod no nga tama gyud ang paggasta sa kwarta sa katawhan kay kana kwarta magida sa katawhan nga maoy ginaprotektahan unya nadugog naman nato ang both sides so kamoy mo decide ana kinsabay dapat natong tuhuan pero sa akong paglantaw pareho silang may adunay mga baruganan adunay mga punto. Pero ang pinakaimportante niini nga dili gyud maapektuhan ang pagpanerbisyo sa katawhan. Kay mao man ang ilahang gipanumpaan ang mo serbisyo sa katawhan ang tinud-anay nga pagpanerbisyo. Alas 6:52 na mga katinig ang atong oras. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato, ang iyang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siyang ipainom og Yaki Vitamin. Niya nga haplas po na niya Yaki pod niya oil. Nakaroon niya basta ng taon, nabuskos na in taon. Iyan ang Kidiaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A+ Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release ug mukita kapag 500 pesos nga komisyon sa matag aprubahan nga loan referral. Ang Davao A+ Credit Corporation Kidapawan Branch makit-an kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City ug matawagan sa 0645773415 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A+ Credit Corporation, Kidapawan Branch. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs.
If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:57 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan sa pikas bahin na atong mga hisgutanan. Ha, kay kagahapon, wala nakapagawa. So, gay, kining data ang Department of Health Sokcharjan Region kung pila na ang kasamtangang kaso sa COVID-19 sa tibuok Sokcharjan Region tungod sa nahitabong pagkawala sa internet connection. Explanation usab sa PLDT, doon ako na yung nahitabo ang double fiber break between Davao to Kinabawan, no? Alas 3 sa kahaponon kagahapon. Ano itong pitsa 5 pa, no? Then adunay gipahigayon nila layout sa ilang FOC. Hinungdan nga alas 10 pod kagahapon pasado nga nawala pod ang atuang internet connection. Mga technical problem, no, ang pagkawala sa ato ang internet connection gahapon. Kung diin apil ang linya sa Smart ang naga on and off, no, so at least karon na back to normal na ang ato ang internet connection. So mao nang ilahang hinungdan tungod niini kay naapektuhan gyud ang panerbisyo sa gobyerno. Oo, pati itong pagpagawa sa mga data naapektuhan usab. Pero diri sa kasamtangang kaso sa COVID-19 na mga katinig, adunay gipanawagan si Health Secretary Francisco Duque III nga hugtan ang mga border control aron mapunggan, no, ang pagsuod sa nasod sa Lambda variant sa COVID-19. Kining Lambda variant, mga katinig, gikan kini sa nasod sa Peru. Sumala pa ni Duque, kinahanglan i-monitor ang Lambda tungod posibleng usa kini sa magpakalat o dugang mga virus kay kining Lambda variant, no, nga gila isip pa variant of concern nga posibleng mada sa tumang kaigsunan nga muuli diri sa nasod sa Pilipinas. So pipila sa mga lakang nga ginahimo karon ang pagbantay sa pag-uli sa atuang mga kaigsuunan mga Pinoy nga gikan sa gilain-laing nga mga nasod, especially kung gikan kini sa Peru, no? Mao na siya. Pero aduna po'y pero po, no? Aduna po'y pamahayag, mga katinig, si
DOH Undersecretary Maria Rosario Berhering sumala pa sa 7,000 na samples nga gipailawom sa na sequence na sa atong nasod, wala pa yung na-detect nga lambda variant, no? So maayo pod. Ang importante lang ni ini nga mapangandaman o dili makasulod ang naasoy nga bagong variant na pod sa COVID-19. Kay kahinumduman nga ang pinakagrabing variant sa COVID nga mao ini patay nga daghang kaayong daghang kaayong gipatay ang gantong Delta variant nga gikan mismo sa India, no? Pero sa mga gipagawas nga datos sa DOH, murag ang Delta, no, na napunggan na diri sa tuang nasud og ang kasamtangan nagapadagan sa virus ang katong Tieta, ang nga Philippine na variant, mga katinig. Katong kining lambda mao ning gitawag nila nga C.37 variant, no? But anyway, ang pinaka-importante nini kay ang kanunay gyud pag-amping sa tumong katawhan, gani ang World Health Organization duna nay gipagawas nga warning usab nga dili pwede mukumpiyansa ang katawhan kay tungod porke naana sa low-risk area, no, ang atuang nasod sa COVID, ni kunhod na ang kaso sa COVID mo kumpiyansa kay basin mo sipa na pud kini, no, sa probinsya sa Cotabato sa pinakaulahing nga datos nga gigawas nato nilabayng adlaw, 500 plus na lang ang aktibong kaso tungod kay way na pagawas gahapon. Wa po tay update kung pila na ba ang kasamtangang aktibong kaso, pero naga-expect kita nga ni kunhod pod, no, kay sa atong nakita sa trend sugod di atong nilabayng semana naghinahinay nagkunhod ang mga bagong kaso o gadaghan na ang mga nangaayo. Tinig ng Bayan. Tinig. Wa na kita igong oras, mosunod nang alas 7 balita. Dang salamat mga katinig sa inyong kanunay nga pagpaminaw ug pagsalig sa programang Tinig ng Bayan. Ako si Tinig 4 Loy Rosario. Maayong buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang pagkaguba sa mga mata o kon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga botika. Hey, maayo pa si Gwen. Nakatulong na kalawan. Apay na kong bayan na? Di man gani makausa? Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, no? Andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimay mo din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kaduleng igong energy og mabuhat na ito ang atong gustong buhaton! Sige, han! Ang Aukira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort.